ang mahitungod sa tao nga dugay ng gipanag-iya sa demonyo ang iyahang kaugalingon, ang iyahang kinabuhi. Gani dili lang usa ka demonyo o daw tang espiritu ang anaa sa iyahang kaugalingon, kundi panon, meaning to say daghan ang anaa sa iyahang kaugalingon. Nakahinumdum ko day usa ka tawo nga miduol kanako, nagpakonsulta kanako kay matod niya doon na siya gift gikan sa Ginoo nga nasa power makalutaw siya, makaayon siya og mga sakit. Dugay na niyang gi-practice, bata pa siya. While nagstoryahan na iming duha, namati ko niya akong gisundan ang iyang istorya until such time nga ako sang gipangutana, unsa may imong gibati while nagistoryahan na ita? Unsa may imong gibati towards ako while nagistoryahan na ita? Miingon siya sa pagkatinuod, Father, lami kay kang tukon, lami kay kang patyon. Ko okay, balik ugma atong susihon kung kanay mong giingon nga gift iya bagyo na sa Ginoo. The following day, akong gi-prayer ubiran ang maong tawo. Pagsugod pa lang daan, renunciation pa lang daan, nag-trans na siya. Gikumot na niya ang papel nga laminated, nga na ito ang pagampo, yan ang gikumot, o lahi na kaaya ang katawa, bali niyang katawa nga, iyan na sa demonyo ang katawa. Gistop na ako ang prayer tungod kay, doon ako'y kauban, duha lang mi, gamay man po akong kauban, kani adto, akong gistop ang prayer kay, dako mapod kisang tawo, kusgan man. So akong gistop, schedule og laing adlaw. Pila istorya, ang maong tao possess. Og pila ka demonyo ang nasang lawas, unom ka demonyo ang misulod siyang lawas. Apan kaluoy sa Ginoo, karon gawas no na siya. Karon liberated na siya. Karon nagpuyo na siya sa kinabuhi, nagsubay sa pagtulunan sa Dios. Ingon anak kay may gugmaon ang Dios. Ingon anak ka maluluyon ang Dios. Mga igsoon, unsa man gayud ang mga butang, unsa man gayud ang mga pamaagi nga mapanag-iya ang atong kinabuhi sa demonyo. Daghang mga pamaagi, daghang mga butang. Ang demonyo, ang mga daotang espiritu, nangita ng magkaygayunan nga makasulod sila sa ato ang kinabuhi. Nangita na silang mga doorways, nangita na silang mga entry points nga makasulod sa atong kinabuhi, sa atong panimalay, sa atong kaugalingon. Kani dugay na kung si hisgot niini, dugay na kung si lakbit niini, pinagi sa humili, kung unsa mga butang nga naghatag og pultahan, naghatag og entry points sa demonyo nga makasulod sa atong kinabuhi. Number 1, mao gayud ang atuang sala. Magunay number 1, ang atuang sala. Kay ang sala, iya na sa demonyo, dili na iya sa Dios. Mabito na ang Ginoo, nagwali o nagsangyaw, nga hinulsuli o biyai ang inyong mga sala. Kay ang sala magdalagay kanato ngadto sa kalaglagan. Munay number 1, nga ang demonyo makasulod o makapuyo sa kinabuhi sa tao, makapanag-iya sa tuang kinabuhi. Ikaduha, kini ato ang mga practices, kini ato ang mga patuo-tuo, kini atong pag-adto-adto sa mga mananambal, pag-adto-adto sa mga albularyo, paghabak-habak, paghalad-halad. Mao nang mga butanga, ang mga doorways, mga entry points sa demonyo nga makasulod o makapuyo sa atong kinabuhi. Doon na patay mga ritual, mga connection sa mga occult practices. Manang si Father Sikia, ang chief exorcist dito sa Manila, mingon siya sa mga ginikanan tudlui ang iyong mga anak diha sa pagtuo aron malig-on sila sa pagtuo. Tudlui sila nga dili magbuhat ang mga butang nga connected sa mga occult. Kay kung mahitabo ka na vulnerable ka sa demonyo, kasagaran man gud.
Ang mga bata magdula-dula og mga spirit of the glass, spirit of the coins, ug uban pa. Unya kita po mga dagko moadto punta sa mga magpahimalad, magpatagna sa ato ang mga kaugmaon. Mao kini mga butanga, ang mga entry point sa demonyo. Unya, ang atong Ginoo sa Daang Testamento nagpahinumdum na kanato. Unsa may gipahinumdum kanato? Diya sa basahon sa Deuteronomio, mingon siya nga ayaw kamo pagsundog sa mga patuo-tuo. Ayaw kamo tigdangop sa mga tigsangpit og espiritu, sa mga salamangkero, salamangkera, sa mga mamamarang, sa mga diwata, ug uban pa kay gikasilagan sa Dios ang mudangop niini. Klaro kayo kana ang Ginoo nagsulti niya na. Gani sa Bagong Testamento ang atong Ginoo Jesucristo mingon siya, kung dunay nasakit diha kaninyo ipatawag ang mga pari sa simbahan kay magdihog sila sa lana o ang gahom sa pagampo, mag-ayo kanila. Nakadungog ba ta diya sa Biblia nga miingon ang Dios lakaw kamo sa mananambal, lakaw kamo sa mga albularyo? Wala mag-ingon ang Dios ni ana. Na unsa matong buhaton aron malikay ta sa dautan? Unsa matong buhaton aron kanunay kitang mapanalipdan sa Ginoo? Aron dili kita mapanag-iya sa demonyo, ang atong kaugalingon, ang atong kinabuhi, ang atong pamilya, ang atong panimalay, aron dili mapanag-iya sa demonyo sa atong buhaton. Likayan ta ang mga butang nga mag-abli, ang mga butang nga mamahimong pultahan nila nga makasulod sa atong kinabuhi. Number 1, be in a state of grace. Always. Pangumpisal kung makasala. Gani, ang unang pagbasa nagisgot kini may tungod sa pagtuo sa mga tao. Ang pagtuo nga dunay buhat. Bisan pa man taliwala sa kalisdanan, taliwala sa mga pagsulay, nagmadaugon ang mga tao nga gisgutan sa unang pagbasa tungod sa ilang pagtuo. Ang pagtuo nga dili lamang kutob sa tong hunahuna, dili lamang kutob sa tong baba, kundi ang pagtuo nga nadayag sa buhat. Kung kita adunay pagtuo sa Dios, tumanon gayud nato ang iyang sugo alang kanato. Unsa may gingon? Kung nahigugma kamo kanako, tumana ninyo ang akong sugo. Aron kita malikay sa mga dautan, tuo kita sa Dios. Tumano nato ang sugo. Be in a state of grace always. Sa panahon nga makabuhat kita kasalanan, ilabi na gayud kung mga dagkong sala, naa ang Dios nagpaabot kanato sa sakramento sa kumpisal, aron papapahawaon kining sala nga maoy hinungdan nga mapanag-iya kita sa demonyo. Dili nato paligunon ang demonyo sa atong kinabuhi. Dili nato sa tagaan og pultahan, dili nato sa tagagluna nga makapuyo sa atong panimalay, makapuyo sa atong kaugalingon, makapuyo sa atong kinabuhi. Hinunua, ang Dios mo'y papuyo nato sa atong kinabuhi. Kaya ang demonyo walay gahom sa Dios. Ato nang nadungog sa Ebanghelyo. Gipapahawa sila sa Ginoo, gipapahawa sila ni Jesus. Ug sila mituo kay wala gayud sila gahom sa Dios. Ang Dios maayo ug mahigugmaon kanato. Busa, tumanon nato ang iyang sugo. Tumanon nato ang iyang mga balaod ni gibilin dinhi sa kalibutan, pinaagi sa iyang simbahan. Manamakaigsunan ko ni Kristo sa ato ang pagpakabuhi nining kalibutana, maningkamot kita nga magpuyo kita subay sa mga pamaagi sa Dios. Hugton og lig-uno nato ang atong pagtuo ug pagsalig ngadto sa Ginoo. Pagtuo nga madayag sa buhat. Pagtuo nga magpakita og mga maayong panig-ingnan sa uban aron sa ingon. Ang demonyo dili makapanag-iya kanato. Hinunua kita iya sa Dios. Kita gibuhat para sa Dios, dili para sa yawa. Busa pangayon ta ang panabang sa atong Ginoong Hesukristo na kung unsa man ang anaa sa atong kinabuhi, kung unsa man ang mga daotang espiritu nga naa sa atong kinabuhi, papahawaon niya inubanan sa panabang sa atong mahal nga Birhen Maria. Ug ato kanang hiusahon nga pagampo sa atong pagpadayon ining santos nga misa. Amen.